kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 4, giuluhan og pag-atiman sa templo sa lawas. Ang atong teksto makita sa Salmo 139:14. Muhatag ako og mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako. Kahibulungan man ang imong mga buhat og kini may ibaluan kaayo sa akong kalag. Kapag laom, si Salmista David nagaingon, mga makalilisang og kahibulungang uyamot ang pagbuhat kanato. Ang Dios naghatag kanato sa mga abilidad og mga gahom sa hunahuna og lawas nga mo'y atong katungdanan sa pagtipig niini sa pinakamaayo nga kahimtang. Kung adunay maluya nga gahom sa atong lawas ug nagmasakiton pinaagi sa atong pagpatuyang sagana, labi na sa pagkaon, mukunhod ang gahom sa atong lawas sa paghimo sa ilang buluhaton ug mahimo silang dili hingpit. Pinaagi lamang sa birilong halad nga gihimo dito sa Krus Kalbaryo nga atong masabtan ang kamahinungdanon sa tawhanong lawas. Kita gibutang sa bintaha nga dapit pinaagi sa makatubos nga gahom ni Jesucristo aron atong maangkon ang kagawasan gikan sa sala nga nahimo pinaagi sa pagkahulog ni Adan. Atong pahimuslan pag-ayo ang mga abilidad ug mga talento nga gipahulam sa Dios kanato. Kadtong tanan nga nagapaluya ug nagaguba sa atong lawasnon ug maayo nga mga gahom pinaagi sa masalaypon nga pagkaon, masalaypon nga pamisti ug paglapas sa mga balaod sa maayong panlawas bisan sa unsang paagi manubag unya sa Dios sa tanang maayo unta nila nga mahimo kun unta ilang gituman ang mga balaod sa maayong panglawas. Inay nga nagpamatuyangon sila sa kaugalingon, walay pagtagad ug walay pag-atiman sa lawas nga ilang gipuyan. Ang Dios nagaingon, kamo dili inyo sa inyong kaugalingon. Kita iya sa Dios. Ang atong lukat mao ang kinabuhi sa anak sa Dios. Tanan kinahanglan nga atong hunaon sa kadakuon sa sakripisyo nga iyang gihimo ang hari sa langit, ang hari sa imaya. Medisinyo nga ang mga lalaki o babae magahatag kaniya sa ilang kinatibuk-ang kasing-kasing nga pag-alagad. Sa mga pulong ni Apostol Pablo adunay kini halalom nga kahulugan. Busa hangyon ko kamo mga igsoon. Tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa iyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ayaw kamo pagpahiuyon niining panahon na sa kalibutan. Kundili usbah hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsang maayo o ginangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. Roma 12:1-2. Walay bisan kinsa nga makapasidungog sa Dios kung siya nagasunod sa dalan sa buhat nga magadala og mansa sa iyang lawas o kalam. Ang atong pagsakripisyo kinahanglan balaan, walay kasaway. Mao kini ang gusto nga pagserbisyo alang sa matag usa. Kita gibuhat nga gambalay sa Dios. Ang Dios buot nga ato siyang pasidunggan sa tanan nga anaa kanato. Kapag laom, kita gihimo sa Dios pinaagi sa makalilisang ug kahibulungang paglalang. Busa atong ampingan ang atong lawas kay kini ang iyang templo ug dili nato hugaw-hugawan pinaagi sa atong pagpatuyang sa atong gana ug sa atong mga ginakaon. Ang Dios naghatag kanato sa balaod sa maayong panlawas. Ug kung dili nato kini sundon, ang atong lawas magamasakiton. Ang atong utok dili makahuna-hunag maayo ug sa ingon kadali ra kita madala sa tentasyon. Busa atong sundon si Apostol Pablo nga atong itugyan ang atong mga lawas. Ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang atong espirituhanong pagsimba. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmao namo nga man sa langit, salamat sa imong pagbuhat kanamo aron among makita ang sa among mga mata ang katahom sa kalibutan nga og maamgo namo ang imong himaya. Salamat nga ikaw nagapuyo dinhi kanamo bilang imong templo. Busa tabangi kami nga among atimanon ang among lawas aron dili kini magaluya ug magamasakiton. Sa ngalan ni Hesus. Amen.